Yes mga ka-Forza, mayong gabi ka na itong tanan. Ang sunog karong mga orasa na sa Gansiyang Street. Kung ninyo makita, kining aso, no? Aso na lang ato makita din sa ibabaw nga bahin ning University of San Carlos. So karong mga gutlua padayon pa nga ni Agi din sa itong namutangan ang mga fire truck padulong aning sunog. Kung inyo makita kana kung gitudlo ang aso sa sunog karon mga orasa. So din atong nakitaan mga ka-Forza ang aso. So mo ni ang kahimtang karon sa atong dakbayan sa Subo samtang kini mga fire truck padulong karon sa pagtubag aning alarma sa sunog nga nahimutang sa may Gansiyang Street sa Barangay Basak San Nicolas. So kaning Gansiyang nasakop ni siya sa Barangay Basak San Nicolas. So padungat to pa ang ato ang mga fire truck karong mga orasa. So mo ni ang kahimtang karon. So padayon ang ato ang mga fire truck sa pagtubag sa alarma sa sunog. Fire truck? Fire truck. So mo ni mga kaigsuonan. So ang sunog karon na diya sa Gansiyang Father ba sa may Mambaling. So mo ni karong mga orasa. So mo ni padayon karon ang ato ang mga kabomberuhan sa pagtubag aning alarma sa sunog. Kamo na itong dakbayan sa Sugbo karong mga gutlua. Ang sunog ay naa sa Gansiyang Street. So under control na ang sunog karong mga orasa. So daghan pa sa itong makaigsunan. So ang sunog na nahimutang Father Father. So nakakaroon nahimutang ang sunog sa Gansiyang Street, no? Gansiyang Street, Barangay Basak San Nicolas. So maganata mi mo adto mga ka-Forza apan gumikad adig idhad sa beauty court jawa pa bi sakyadan kay abuag driver di pahuway da. So mao na lang ni ato makita karon sa dakbayan. Mao ni kung dito napita Gansiyang Street, Barangay Basak San Nicolas. So ato na sayran gikan sa atong kabomberuhan, under control na ang maong sunog karong mga gutlua, no? Pero ato yung pabuto ng official nga deklarasyon sa ato ang taga Bureau of Fire aning sunog. So nata nahimutang karon aning gitubag na namo ang sunog naa sa Gansiyang Street sa Barangay Basak San Nicolas. So amo na nang gitubag inyong mga pangutana. So nata karon na ning ibabaw nga bahin sa University of San Carlos. Din niya to kauban, no? Daghan siya sa mga kauban diri mga kapari ang SPD Father Simi, dito sa unahan nasa si Father Bobby. So
Ay ilo ko no gikan ni Father Simi mga kaigsunan. So mo ni Panguya bro na. unsa Father? Panguya bro din sa tilay ng buwan doon. Ingon si Father Simi lami kuno ipakuya bron kay ang satellite ug ang buwan nagduol sa bitoon ug ang buwan satellite day ha ug ang kuan kay nagdugol. Heidi Sihodo watching from Mandawi. So dinhi sa baba ato bakita ginawa na mga pagpangilat unya mo man siya dagong bidagham siya bituon pero kani inyo makita buwan ug ang bituon Father. Warag satellite. Aha ka na nga satellite. Sa nindot kini pang bugnaw ka diri ibabaw mga ka-force ato makita dito sa unahan kana ko itudlo dito na dapit ang gansiyang unahan asa sa Mambalik Elementary School unya kontrolado na hinuon ang maong sunog. So Bugnaw pero wala tapad. bugnaw sa Father sa arita ni ato pasam ni suga pa diri basta gud ko na imong cellphone nga na ikuan Father kana imong nang naay ka ng sa nga na flashlight ito flashlightan sa Father Simi pa be ako Father Giana. Sige Father, unsa man nimo ikasulti sa quarantine nimong kinabuhi karon? Lahi ang among kahimtang diri no kay una nagpuyo mi diri as a community. Sumurag nagpuyo rami na pinamdong ko nga nami sa seminaryo. Kay among kinabuhi sa maraw sa kanang dili man siguro ingon nga pineriso kundi usa ka pamilya nga daghay mga igsoon anak membro sa pamilya. So kini nga kinabuhi amo ni naagyan sa seminaryo no dili lang buwan kundi usahay usa ka tuig gini nga walay gawas-gawas. Pero tungod kay na siguro ang among lifestyle na lahi na pod kay active nga karon na balik sa quarantine. Dunay adjustment mga pila ka semana pero karon murag nangita ra mig paagi pod nga usaon na mo ma-cope ang kini nga pamaagi no kini bagong executive order to sa tong kahimtang karon. Pero kami diri usa ka pamilya then lahi mga trabaho no Imo ang trabaho Father. Ako may kuan diri kanang Barangay Mayor's Office. ako may house treasurer diri. So akong concern Father is nagdas panudlanan ha. mao ni mong kuan kanang manimbasog nga dili magutman ang among kauban diri no usahay makagawas nga wala schedule po tungod kay girespeto po nato ang quarantine do natay ECQ pass pero gikinahanglan nato nga i-control ang atong pagawas para dili pod mabutang sa peligro ang atong mga kauban. Father, kanang nag-expect sad ka sa imong tibuok kinabuhi nga moabot sa punto ngayon ani? Actually murag ako wala gud ko nagdahom ingon ini ang kahimta no gani pagtuto sa isyu kita murag relax lang no so murag wala gay nag-take it murag seriously no hangtod nga miabot na mga kaso so murag paano spontaneous ra pahitabo then mamo na atong talent po sa Pilipino kung sa mga kahimtang dali ra magud ta maka-adapt po no so na mo bang mga reklamo tod kay lahi-lahi man kahimtang no labi na sa mga lugar nga una economically sa sitwasyon mugunay una no and ani lifestyle so mabunay mga kalusot pero for sure knowing after itibang-tibang na to ang tanan ato mang na pangginong kinahanglan gyud na moobey pod sa mga opisyalis sa gobyerno tungod kay ilang man po ning plano before nila gi-implement ang ilang mga balaod no so mo ni atong suporta sa ilang mga programa but at the same time as Christians dili po nato kalimtanon nga doon na po tayo mga kauban nga mas nag-isod so atong kami as community sa mga pari o mga misyonero wala po na mo gikalimtan nung ang uban labi na among gipakita sa solidarity mo na sa kanang panahon na po opportunity nga nakatabang po ang kongregasyon na uban ng mga kaparian nga nag-focus po niya na no aron ma-feel po nila nga wala sila gibiyan sa Ginoo so nahimot ang voice tingob sa Ginoo ato sa ila. Father murag bugat kay ang pagsud sa 2020
Bitaw nakadaghan bitaw ko ano mga panghitabo. Pero mag-expect nga kung di ba ang kanindot mga katigota mo basa kung unsay kahulugan ning tanan no isa sa krisis kay balo nga napay ka pa moabot basig giana ta sa Ginoo no nga usaw na to or gitistingan ta usaw na to pag overcome despite sa mga trahedya sa kinabuhi no daghay mga sakto lagi nga mga surprises nga nahitabo karon. Father, unsay mga top 10 nga angayang buhaton sa mga naka-home quarantine lang? Top 10. Una. Una ang ato mga physical needs no kana mga basic needs na to. So manang as kami di gyud nato nakalimtan nga ato i-secure good nga di ta magutman no kay ang ato ra bang ang atong health na nay connection sa atong panguna-una no so kung tay mayo pagkaon di po ta sakto nga panguna-una ano. So muna i-secure nato kagalingon diha siguro sa nga natay pagkaon nga atong ang atong sani ang atong lamisa dili makausa og pagkaon. So mao gyud na cancer dinhi sa atong gobyerno. Nya ikaduha murag spontaneous na ni nga kuan no. Nga kaning ida sa quarantine di ka na ato respeto ang kuan kini mga balaod no kay kung sa pug natay pagkaon niya ang ato pong sige ta gawas-gawas no nga or natay kwarta sige ta gawas dito balik makatuan po ta og kini mga dili maayong makadala tag mga virus. So ato pong i-cancel na to ang health ginato no. So i-secure to pagkaon pwede same time atong kikinahanglan nga healthy po ng atong gikuhaan ng mga pagkaon o kisa mga hatag tong mga pagkaon. Okay, katulo. So dito kaimtan nga after na to satisfy nga itong mga physical needs, di pa na to kalimtan ng atong pangayog tabang sa Ginoo mga murag Christ-centered ba no nindot gyud itong sa last Sunday na tong ebanghelyo na bisan kita masulubon di na to kalimtan nga ang Ginoo day mag-uban ka nato sa atong pagkuan sa atong nini nga journey. Kaupat. Dili lang tanaw na itong kagalingon pwede ato pang tanawon ang uban nga mga nagkinahanglan no. Inspiration po dito sa Gospel sa Sunday posible po nga na mga strangers na kinabuhi like Christ nga we have to accommodate or we have to consider also na dapat ay mga panginan. Kalima, Father. Taas pagkagkuan. Di na kalimtan nga wata nagkinusara natay mga friends boy ato ikumusta po ng uban no ay nagkalimtan ano bang through Facebook through mga messages no. So we have to support each other morally spiritually and psychologically. So kinahanglan nato no labi na karon I don't know daghan natay mga percentage karon sa mga Pilipino nga nag-suicide no kay walay moral support sa pamilya. Kaunom. Usa may kaunom mo ang mura daghan ako nindot kay makutanan nimo pero wala na ingon sila Father nga kanang sing go gikan ni Merly ingon sad sila nga where you at pagaingnon pa all in God's hand and ingon sad siya nga wish we could send you some foods how talamban here. Okay. So ikaw unom na Father, wa pa ko nakalimot. Ikaw unom. Hinudom man nato nga labi na sa inyong sitwasyon nga labi na kana ganing gamay nga lugar no. Sa kitagkaon posible nga kwanta. Di to kalimtan nga napatay katungod nga mag kana entertainment gani. Lingaw. Ito masayaw kung na may lugar. Di na to kalimtan pa nga mag-exercise puta no. Sa ato pong atong kagalingon no. Ato ilingaw, katingod to lingaw atong kagalingon. Okay, kapito. Ikapito. Basta pa may pwede na to mahunanaan nga wala kay ka-suggest. Hi nila ni Tita Ador nga nagtanaw nila ni Dottie Parts og daghan kay sila Father nagtanaw karon. So ikapito na daw. Siguro importante nga bisan sa kabugat, di sa kalisod nato dito mo kuan. Dili gyud ta makalimot ang ginhawa. Sada. Kung gid importante wala ko ikaw. Ginhawa gyud ka ng mga maayong labi ng siguro dili ta na
posibilidad nga makaginhawag maayo nga panahon. Pero sa karong panahon na, labi na sa pagibutang karon, anindot ang hangin, nya makita po nato nga wala na kayo mga isa ni mga pollution, no? Kaya murag nakapahuway po ang kalibutan ng Mother Earth, no? So hindi na to kayo tayong ginhawa sa mga presko nga hangin, no? Kaya maganda natin. Ikawalo, siguro biblically, di ba ang pag no kanang life, no noon taw sa kita maghimo kini mamahimong ginhawa nga to sa uban, no sumpay ta sa kinabuhi nga to sa uban, no sa ako nang isulti gid about solidarity. Kasi hapit na duha na lang. Di na to kalimtan nga magpuyot taron sa wine kinabuhi nga simple life, no we have to go back to the basic, no siguro way nang utana pero ang kinabuhi diri at least nindot biya mo kinabuhi po, no kay nami mga katabang, nami tigluto, nami tighugas, nami tiglaba, pero karon do sa panghitabo amo ko gi-sacrifice ang among comfortable life, no so kami na nang laba ni tabang ni pamanghugas, ang kauban ko nang hinuluto, so mo na nga mura ba gi-sotel sa Ginoo karon nga we have to go back to the basic, no ana pang mga what is essential o ka ng mga unnecessary ato sa nang i-let go, then mubalik ta sa kaning kini mga focus la kung sa goy importante, no ato i-trim down sa mga butang nga gikinahanglan nato. Okay, kanapulo. Don't forget to smile. Tas, walang giptan sa mo ni kanin diri yung lugar. Thank you kay Father Simi Ribayla, no. So, no, nakatubag gid si Father Simi siya. May gabi mamueng gikan ni Richie Batigas og kumusta nang sunog para sa update sa sunog, far out na ang sunog karong mga gutloa. So mao ni dako kay hawanan o ang ibabaw nga bahin sa University of San Carlos kay diin anhi sila manghayhay. So kanang ari sila manghayhay, sila malinabhan. So kung inyo makita mo ni ang ilahang lugar kung diin asa sila manghayhay. So kung makita niyo dako ka sila hawanan, no dako ka sila hayhayan sila masinina. So di wa kaigsoda do. So ninduta anang inyong gianhaan mamoy ay so muramig naa sa langit, no. Flor Haninilia Ortiga layo ranas amo Flor. Sige, far out na ang sunog. So TikTok na yan ni si Father sunod sa inyo makita si Father Simi kay mo TikTok na ni siya. So di ba kay sunod ato ya makita niya dito sa ubos siya ang ilahan niyang kanang ilang buhaton yun sa ubos lalabhanan ug uban pa ilang kananan ilang lutuan. So nanay rin ang hugas, Father. Human na Human na day. Yun na po. Pwede rin tayo ito mga pe. Mga pi naman sad ko no di ta katog ila, Father. So di ba ka first sa magdaog na ni Father ha tanaod mo na po sa ilang labhadan. So sa San Carlos Main Santo Rosario, yes na mi sa San Carlos Main Santo Rosario. So mo ni amo ang FM nga kuan antenna. So sa 89.1 sa managtan paminaw. So mo ni mga kaigsonan. Tadang dako kay sila kanang kuan, no dako kay sila kuanan silang labhanan. So nagbutang gin mo kuan, Father. Hayhayan. So nagid sila hayhayan. Oh, so makita niyo mga hayhayan pero wala gi manghipos naman nila sa nila. Kay do na may uwan ka ganina. So usa na lang nagpabilin. So na sila garden. Tadang nindot kay ilang garden. Pwede ra sila mag-prenup diri. Kung na mag-prenup, pwede ra mo prenup diri. Arisan mo mag-misa usahay, Father. Dili lang autorasya. Karita sa ilahang labhanan. Amo mo tuyokon kay wala naman sila kuan ron tiglaba, tigluto. Sa dara. Kan kay silang mahinay-hay. Oops. Nay ba? So ni ilang mga kuan. So, diri sila mag-exercise. So mag-exercise sila dira. Tadang ilang mga labanon, dali sila maglaba, pakilang labanan. So, labhanan nila, daghan sila labhanan. Ching! Anya, sila plansya diri. Wagisari naman sa SVD ha. Ano ilang plansyahan. So, diri na sila himuanan kandila.
Pwede sila mag-exercise. Tadang. So, magnaog ta sa ilahang 8th floor. Pwede na sila elevator, na sila ikuan, hagdanan. Tadang. Kita mo rin kanta-kanta. Ayan. Oo, ano ilang? Kasina! Ta-ta-ta! Ilang grubingaw inyong lamisa. O, ni ilang. Mana sila glimpyo. Mga pari ang naglimpyo. Hello, Father! So, mo na ilang kananan. Gilad ba akong dundun ganun na, Father? Ha? Gilad kong dundun. Ilan ka sa isang buwan? Oo. Nasa, si Brother Paul na sila gihimo o cookies. Cookies. Si Brother Paul. Kaya sa cookies. Ganahan ba kayo? Ako igaluto na. So, mo nilang kananan. Pero sila ra si Father. Tadang! Say hi, hi, hi. Para bitter na mo. So, mo nilang tigluto nilang pan. Kung sa'yo magilutong pan kanon, Father. Gilad kong dondon na siya nga. Nabaya gi-bake ka to si Father cake. Ako ginasakang nga to din pa nga yung cake. Ano siya? Pagsaka niya siya, ay wala lang ko na ngayo. Uy, kidi ba na ito hindi mo? Brother Paul, dili. Dili na. So, mo na ilang kananan. So, babay na mi. Father Simi, si Brother Paul, o niya si Father Vincent. Tadang! Bye everyone!